balo si Guerrero pero lapaw. Ortiz gasumbag yapon. Shortcut nga sumbag. Uppercut nga short. Uppercut kalabanan. Kag cross. Kag cross. Mga kombinasyon nila subong mga uppercut kag cross. Delikadong hitbato. 30 segundos ang nabilin. Lapaw ang sumbag ni Guerrero. Ginkaptan ni Ortiz ang tuong kamot ni Guerrero. Ginbulag sa referee. Kapoy nang silang dua. Left and right combination naman ni Guerrero. Igo si Ortiz. Igo si Ortiz. Nagbalok. Dos siya pakadto sa ring. Nag-cleanse naman. Igo si Ortiz. Nakasumbag si Ortiz sa kay Guerrero. Igo si Guerrero. Balo si Guerrero. Igo si Ortiz. Naghaksanay sila nga duwa. Tapos na ang round 10. Ayos lang pa. Okay, ayos na. Sports lang ta. Pero ang mata ni Guerrero, gahabok. Hindi na makakita. Ang mata naman ni Ortiz, may dugo sa eyebrow ya, sa tuong eyebrow. Okay. Mabala na kung sino. Dahil lang, may kwalita, may mga viewers, si Jinyu Hill. Piling niya, ipakita manabi ang boxing. Ipakita ang boxing. Dugay, dali lang kay pagkatapos ni Karon, pag kay Manny Pacquiao na ipakita na namon sa inyo. Subong makita nyo ang duha nga nagatakod na sang gloves. Subong si Manny Pacquiao ang iyang gloves. Kulor pula. Ang gloves ni Manny Pacquiao, kulor pula. Ang gloves ni Yordinis Ugas, pulaman. Ang kulor nila, si Pacquiao kayo manggi, si Ugas, black. Black ang mga kulor nila. Tapos, ang t-shirt nila, puro puti. Pero may ilis pa na karon. Ilis pa na sila karon nga duha. Ang short ni Ugas, puti. Ang short ni Manny Pacquiao, ng taon ta karon daw di colorist to. Damo sponsor. Damo to, gakabit. Damo sponsor. Kaya ilang taon na to ng announcement sa tunga nanday Ortiz kag Guerrero. Puro man ni sila tanan actually mga mga Mexicano. No, mga Mexican boxers sila nga duha. So amo na. Stinger be. Okay. Yasagan na. Ang likod mo to, matiyag ko, lantaw rin sa naton sa coverage de. Ang pangisaro yung sinisbabo, ito sinugba mo. Solve na. Pakita mo, kwan tadi, hambal tadi nga dua. Mike Estanier, tiyo, kwan na yun. Galamon. Okay, sino daog? Si Guerrero. Okay. Di ato, babaw. Okay. Ato gina-display. Unanimous decision ang nagdaog mga kabyanan na mo si Guerrero. Ato din mo. Absent lang. Din na yun da. Din. Pili. Okay. So, daog si Guerrero. Wine. Ato jibe. Wine, pwede man. Ito may wine to. Hindi na yun naman. Para pa. So, makita ta subong si Kwan. Mga kabyanan. Arena. Sa tupad sa jibe. Natapos na ang natapos na ang announcement sa tunga nanday Guerrero kag Ortiz. So si Guerrero amo ang nagdaog mga kabyanan. Subong. Makita ninyo mga kabyanan subong arena si Manny Pacquiao puti ang iyang short pero di colores kay may mga sponsors. Amo man si Ugas puti man iyang short. Ara na makita ang duha ka mga boksidor mga kabyanan gin nagapaulo pa balahas na sila. Mga previews subong ni Manny Pacquiao kag ni Ugas. Amo ang ginapakita subong mga kabyanan. Introduction mga kabyanan. Dire kita sa introduction nagdugay sa tunga nanday Manny Pacquiao kag inang Yordinis Ugas. Ginapakita subong si Manny Pacquiao nagapulo pabalhas sa ilang locker.
and si Yordinis Ugas. Ara, ginalantaw ang ilang tail of the tape. Si Manny Pacquiao sa Sarangani Province, si Yordinis Ugas, taga Santiago, Cuba. Round 12, welterweight championship sang WBA, World Boxing Association. Welterweight champion nga ng Manny Pacquiao from Sarangani Province, Philippines. Kag Yordinis Ugas sang San Antonio or Santiago, Cuba. Okay. Ara ginapakita ang pag-weighing or pagpakilo sa duha ka mga boksidor. Oh. Si Yordinis Ugas, Mabugat si champion. Ugas sang 1 pound. Bugat sa 1 pound. Nagabugat si Ugas. Grabe itsura ni Ugas, no? Kung imo lang tawon sa mga basketball pa. Daw si Ray Allen. Oh, Realin. Daw si Ray Allen kung sa boksidor, kung sa basketball player. Si Manny Pacquiao na ginpakita. Daw 146 na develop si Kwan mo si Pacquiao, 147 si Ugas. Pagkana sa mga 46. Ano ni? wine. Wine? Ano sa ngani dugo ni Kristo. Dugo ni okay, mga kabyanan, no? Tos wine. Halin sa kay Mike Estaniel. Kami nga duha ni Johnny Diaz ni subong. Si Mike pa hindi pa sa ka-broadcast ni sa aton. Hindi pa. Manog ka lang, ikaw na tanggiro. Tanggiro si Mike Estaniel subong. Si Francis Francis Basco. Francis Basco ka monitor subong. Good morning, paring Francis Basco. Payo ka lang da. Ari pa, may mga viewers pa kita galiw na lipatan ba si Rada mo. Islabon, Rads Supitran, Michael Alabe, Wilfred Rodriguez Villano, si Michelle Balion, si sino pa nito, Ivan, pasakasakali liyo, si Arman Viximo, si Stephen Adrian Paniga, si nong Stephen, no? Si Nonoy, no? Gatanaw na sa. Galantaw. Kag si Russell Castaneda Dibuco or Dabuco. Good morning. Si Kim Ganibmus or Ginibmus Yakubas kad ginabalaban ng gabukay ginapilido. Laban-laban. Baliskad. Si Minda Magno, Marhibalo, Genio Hill, ang ila, okay? So, Parang last fight ya, last 5 fights Okay. ni Ugas, ni Yordinis, grabe, Ugas. last 5 fights siya. September 6, 2020 versus Abel Ramos. Winner. Sa limaya ka fight, isang loss. Oo. Sang kay Manny Pacquiao naman, may lost man siya sa kay Jeff Horn. Way pa ambot na kambyo na. Ha? 2017 sakto na. 2017 Kay Jeff Horn. perdi sa kay Jeff Horn. Dira na da sa kwan na sa unanimous decision. Kay Vargas daog siya, sa kay Matisi daog siya, sa kay Broner daog siya, sa kay Turman daog siya. Kay Torman split decision sila. So, perdi sa kay Jeff Horn. Jeff Horn ni kaluluoy ni Churan, Jeff Horn sa pagsumbag na pagtapulay na, di ba? Sa puntos yan na perdi to. Oo, perdi sa puntos. Kagaya mo nadablan siling nila nga may kwanto may ihaw. May switching. oo Sa na. desisyon. Naging contest na sang iban ganito. Oo. Okay. So, muna ginapakita, subong mga kabyanan ang mga last fight nila bla. Ang title ni Manny Pacquiao, 8th Division World Champion. May 12 major world titles. First boxer to win lineal championship Mo gani. in 5 different Categories. categories. Grabe nga record ni Manny Pacquiao, no? Pertigda ko. Oo. May lang pagpamati kay Jima Kabalongga dito sa parkingan mo la. Okay. Kabalongga kay Kagawad Amin. Kabalongga kay Kagawad Milani, kay Kadoy. Mayo lang nga pagpamati. Good morning gali sa mga sa mga fans ko na sa Gwao. Damo. Paglabay ko gina. Yes, siya gid na iya. Si Ari gid siya gid. Kay Nelson Bautista. Yes, si Idol Jun Kapulot gid siya gid. Gitu. Siguro din siya magpati nga ako blaw. Okay. So, yari na. I-introduce na nga aton nga mga
wala, ano gani ni? Philippine National Anthem. National Anthem. Lupang Hinirang. Lupang Hinirang. Ang nagakanta, Nigra. Oo. Oh, Nigra ang kakanta, pero ang iyang itsura, Nigra, pero ang iyang kakanta ng Filipino. Ha? Challenger si Pacquiao. Challenger si Pacquiao sa kay Ugas. Oo. Okay. That's why nga Siya ang una kanta. Daw agawon naman ni Pacquiao ning kwan gali ni ang Ang iyang belt. belt ni Ugas. Oh, teka yung belt ni Ugas. Gin-award lang na siya mo. Yo. Ay si 2 years nga wala makahampang si Pacquiao. Okay. So karon kay ang nagapanguna sa boxing sa ining kategory si Ugas. So that's why gin-award sa kay Ugas. So ang plano ni Pacquiao bawion ang iyang belt nga nagkadto nga gin-award sa kay Ugas. Oh. Amo na siya. Okay. Oh. Kung mabawi ang iyang nga belt, kwarta pa siya. Ti mga 5 million US dollar. Dollars? Oo. Ang mga 5 million, dako-dako 5 mabawi. million US dollars. Oo. Ang madaog ni Manny Pacquiao subong. Oo, plus ang pay-per-view, Oo, madlagan na mga 18 million dollars. Oo. Wow, dako puli pwede sa presidential. May inog gastos Manny Pacquiao. Oo, may gigasto. Perdi man sa ukon daog. May dalong gyud sa puli. Oh, granted price na niya ang 5 million. Oo. Oh, so plus pay-per-view pa. Oh, hindi man na nila pa i-deklarar kung pilagi kay podla yung biyayar ga umlad palad na. Oh, umlad palad ang BIR. Tapos rakiton man lang sang mga politiko. Okay. So may mga viewers makita nga. Kay Kagawad Biti Talavera. Mm. Nagapamati. Sa mga barangay officials Oh. sang South San Jose kag North San Jose. Uy, gapamati sila? Oh, grabe. Oo. Okay. 906 million ano ni? Ang iya makuha Mga 906 million million. 120,000. Lapit-lapit sa bilyon. Di million na gani, billion. Bilyon na na. Oh, 906 million sa Philippine money. Philippine money. Oh. $80 million, 4 billion pesos. 4 billion. Ang 18. Ariyo. Philippine. 2018, Okay. 2018, Ali lang. Pindutan. Oh, pindot balik. Ibalik. Cuban nga kan. Kon nga. Yan naka-Cuba. Ikagwapa sang Cuban nga singer, no? Oh. Mistisa nga kon nga daw maitom lang siya po mistisa. 2018, Are. 2018 million, 9 billion. 18 million dollars. Oh, 18 million, no? Mag 18 million 9 dollars. billion pesos. 4 billion. 9 billion. 9 billion. Mo ni siya 906 billion million. Oh, gani? Million? Million. Oo. Ito yung Sa makwaya. Philippines. Sa 18 pa lang, ha? Sa 18 pala. Why pa mababala na iban pay-per-view? Grabe nga. Iniyagin padugan, kagin pabalasan niya. Hindi Oo. corruption. O, hindi niya korupsyon. Kayang-kaya niya ni Manny Pacquiao yang ipanghatag sa mga pumuluyo kung maglagan sa presidente. Oo. Kung magdaog ni siya, grabe nga pagbus sang moral ni Manny Pacquiao. Grabe. Oh, dumaog si Manny Pacquiao subong. Oo. Ang boss sang moral ni Manny Pacquiao, laban-laban gid. Laban gini. Mayawan gini laban-laban ang kwentro ya sa politika kung magpananglitan maglagan sa presidente. Laban Although gini. nga ginahambal abi nga ti kung magpresidente siya, siyempre medyo hindi pa niya masyado kayang-kaya ang parte sa mga paperworks. Hindi damo man niya mga advisors. Damo eh. Damo advisors. Kag ang sigurado lang nga ti si Manny Pacquiao hindi niya mangawat. Ate, bastante. Sigurado ganyan si Manny Pacquiao hindi mangawat. So, Dera, John, bago lang, yung pakita, 8 years older, si Pacquiao sang sa kay Ugas. Dason 146 pounds siya sa kilo, Grabe, 147 si Ugas. Ang rich naman, mas laba. Laba kamot ni Ugas. Oo. Oh. Kag kun parte to sa sa panawagan nga kwan nila, ang Kataason. taas si man si Ugas. Oh, si Pacquiao 5'6". 5'6 lang.
Oh. So ang tanan nga abansi ara sa kay Ugas. Oh, daw ala fight ni Oh. ni Margarito kag Pacquiao. Kag Pacquiao man. Oo. Tanan man to taas man to si Margarito. Oo. Taba man to kamot. Nan. Bugat man to si Margarito. Amo gid. Mo gid. Sa son si Pero- De La Hoya eh. Oh, na dilahuya mo man. Kung Oo. di man to taas. Amo gid. Ini kunin mo lang tawon. Dihado si Pacquiao eh. Dihado si Pacquiao. Oh, Pero, dihado siya. Kon pananglitan sa hulag, Mas kag- lasig. Kag sa pagkakuanabi, sa pagka veterano, Oo. veterano si Pacquiao. Oh, malasig siya magulag. Oh, bisan ang edad niya sini mga 8 abi ka kwan, mga 8 ka tuig ang edad ni Pacquiao nga abanse. Oh. Ikomparar sa kay Ugas. Pero ang hulag ni Manny Pacquiao kani Ugas, laban-laban mas pagsik pa si Pacquiao sa kay Ugas. Oh, laban eh. O kunin mo lang kun lang tawon mong sampang nila sa mga records nila. Si Ugas, tuon ni siya. Oo. Si Pacquiao wala. Wala. Walis. Abaw, Masampukan na gin ang wala kag Sampukanay to. gina masampukanay gina. Oh, ti laban-laban kun aton lang tawon ni pagsampok sang tuon ni Ugas, malapaw ni sa kay Pacquiao. Laban eh. Kay laba kamo si Lab, Ugas. oo. Ang kay Pacquiao ya igo gidi. Igo gidi. Sakam gidi. Oo. So, hindi Ang magdadistansya. sumpa ni Pacquiao- Ang sumpa ni Pacquiao na laban gamito niya ni dala suhot. Laban gin. Inang doko lang nga dala Oo. ball pababaw. Hindi sa magdistansya. Hindi na sa madistansya. Laban-laban na mo ng hampan Pacquiao. Oh, gapasulod na sa si Ugas. Si Ugas. Ano siya? Makita ninyo sa screen mga kabyanan, si Ugas nagapasulod na. Pero pasensya, kamo hindi na mo napakita nga close up kay maigo kita sa Copyright. copyrighted na, no? I-copyright kita. No? So muna nga wala lang namon ginapakita gid direkta ang ilang hampang, no? Mga kabyanan. Sa kay Kagawad BT Talavera, kay Mario Sukian, kay Leslie Londonio. Mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati. Lang tawab la. Oo. Ang crowd sa area sa ginampangan sa ni Pacquiao kani Ugas, Katik na mo? daw wala lang COVID. Why face mask mo? Why coronavirus Wala face mask. Wala. Ang mga upod lang ni Pacquiao may mga face mask. Ang tao gadikit. Oh, dikit-dikit gin. Kadikitanay. Hmm. Kag ang singgit nila so grabe. Oo. Ang hinugyaw. Grabe Hindi. ng linogyaw. Ang mga laway nila nagaralapta na da. Laban-laban eh. Gapan na gatin ni Puntipong kapin pa aircon nga dan. So muna laban-laban gid. Mga kabyanan, mamakita ninyo kung ano kadamo sang tawo sa area kag nawala lang niya sang coronavirus. Sugid coronavirus. So wala lang. Sara na, ginapakita na ang itsura ni Manny Pacquiao bilang challenger. Hall of Fame broadcaster, si Larry Merchant. Naghambal parte sa kay Manny Pacquiao. Grabe, no? Nasubaybayan niya. Subaybayan niya, Ni gid, Larry Merchant. Ang awaya. Nasubaybayan niya ang halin siyang pagkatao ni Pacquiao ni siyang gamay siya nga naging boksidor siya. Oo. Hasta nga naglabot siya ni nalabot siya ni Kwan. Hasta nga nagpolitiko siya. Nasulat niyo mo. Sa una. Sulat ni Larry Merchant. Hmm. Okay. Nakita yung away ni Pacquiao. Ang isa lang sa napirdihan ni Kwan ni Pacquiao nga pagkapirdi sa kay Kwan sa kay Marquez. Marquez. Oo. Ano ba kay dali na lang maubos time gin kanya pa sulong niya mo. Ginwas. Hindi igo gid siya. Nasintruhan gito sa. Kaya chamba to, chamba. Oh, chamba gito ya, chamba. Chamba kita mo tinatawag nga chamba. Oo. Okay. Hindi man to siling nimo mambal nga locker pants to. Oo. Ti chamba gito. Chamba to. Nachambahan gid siya. Ti pangkatapusan na lang. Kay kon mga kun sa waswasanay nga pulo preparasyon, na preparahan ni Pacquiao ni Chamigo. Oo. Way siya ka prepara aga aplikasyon Why? nga naigo siya mo. May inugbuga pa gali si Marquez. Oo. Oh, ba, pertik damo tao. Grabe nga tao, sus. Ara na, Ambot may nagabiyahe pa ni subong. laban-laban way na ni. Laban.
napakita si Pacquiao. Music nga, Eye of the Tiger. Amo na yung music ni Kwan ni Pacquiao. Oo, ang mo gina. Eye of the Tiger. Ano yung pasulod na si Manny Pacquiao? Ara na pasalod na ang iyang team. Ang team ni Manny Pacquiao, Team Pacquiao. Dala nilang bandera sa Pilipinas. Daway na sang migo mo, daway na kita nga dala. Away sa? Daw lain nga tao nga dala Oo, bandera. oh, GCQ to sa. Singson way man no, GCQ to mo. Kay ilang anak sila kadto sa Amerika mo. Hindi sila pwede kadto sa Amerika spong. Oo, Budlay. delikado. Why pa sila ka-vaccine? Why? Laban-laban. Kulang pa ganito. Laban-laban ko nag-vaccine man sila base sa Sinovac. Hindi ko sa Sinovac, hindi pwede kadto to. Hindi ka lusot sa Europe. Oo, hindi ka lusot sa Europe. Kag sa US, hindi pwede. Oh, dapat Moderna ka lang kag Pfizer. Pfizer, Janssen. Kay ang Moderna kag Pfizer lang niya mo na yung mga pwede ka sulod to sa Oo. Europe. Oh. Oh. Oh, nagkadto sa corner. Oh. Sa ring si Pacquiao kang nagluhod muyo. Pero ang pagpangamuyo ya, why na sa kapanguros? Why? Sa una kapanguros pa ni siya mong tapos may kwan pa na siya, may rosarito. Rosarito. Subong why na. Ang ginlodhan niya stubang niya may duwa to nga nagkuan pabitin. Oh, may duwa to ka chicks. Ka-chicks. Nagapabitin. Nagapabitin. Okay. God's ano na ngalan sa iyang Yeah, t-shirt man. Ah. God's na makita, God's. Oo. Naka-imprinta sa t-shirt niya nga puti. Imprintas ng t-shirt niya. God's Warrior. God's Warrior. Oh? Ate. Ngalan sa iyang t-shirt sa tubang. Oo. May flag sa Philippines sa tunga. God sa babaw, warriors dalong. Oo. God's Warrior. Ang Kaya si Ugas, ang ngalan sang bayo, Yasio Palas. Sio Palas, number 54. Ano ning ngalan ni Ugas ning nakabutang? Sa kay Ugas makabiyan. Pacquiao God's yan, Warrior. God's Warrior. ti ang siyo palas, ti iya sang God's Warrior eh. Sudlan sang God's Warrior. Oh. Okay. So, mga kabyanan, Ara na. makita nyo. Si Jimmy Lennon Jr. Facebook page ko, pwede ko rin yung matuon to, no? Ang Ang Facebook page ko, ang akong galing nga YouTube, pwede. pwede matuon to. To pwede. Ha? Ari, ang akon nga YouTube, ituon to. Para nga hindi lang makita, itsura ko sa kuana, sa kay Pacquiao na makita. Nan. Kina na. Kay way man tayo audio. So, hindi man na siya makuan. Hindi man na siya ma-copyright. So dali gid lang mga kabiyanan kang aton nga YouTube channel ginapakita naton sa telebisyon sa hampang ni Pacquiao kag ni Ugas. Ara na. Ayos. Ang ini makita sa to, makita. Ang gamay lang. Okay. May porsyon na. May porsyon. Okay lang. Importante makita sa aton nga mga Sa likod ni Pacquiao si Freddie Roach. Sa likod ni Pacquiao si Freddie Roach. Ara na mga kabyanan, ginalawag na ang duha. Bao damda mo tawo gid yaw. Perte nga tao. Ang iban naga-face mask, ang iban wala. Oh. Grabe. Grabe nga tawo. Pila ka milyon nga tao. Sus. Grabe. Perte no? Perte nga tao. So ara ang paha sa kay Ugas. Number 54, Sio Palas, si Ugas. 26 ang iyang daog. Apat ang pierde. Wala sang zero. Wailos. Zero sang draws. O Away sang draw. wala sang patas. 12 knockouts. 12 ang iyang knockout. So, ang kay Pacquiao na, yung mga sisintaho na niyang hampang niya. Ang announcer, si Juan Jimmy Lennon to, wakay si Michael Buffer. Why si Michael Buffer? Nga mo gina iyang official permi sa kadaway ni Pacquiao. So, ginapakita ang flag ni Yordinis Ugas. Subong, ari naman, gina-introduce na si Manny Pacquiao. 62? 62, Kaway? 62 kaaway, 7 Pito. ang pierde, 2 ang draw. patas, 39 ang knockout. Oo, taas Si ang Manny knockout. Pacquiao. Okay? So, ara mga kabyanan, Kondisyon siya? kondisyon si Manny Pacquiao. Okay? Good morning, pre. Okay, sige.
Si Oh. Only 8 division champion. Ari na. Mga kabyanan, Ara magasugod na, ginuba na ang ilang mga bayo. Will start to rumble. Ang duha ka mga boksidor. Arang referee, Nagpatunga ng referee, si Russell Mora. si Russell Moore. May na kay daw mo ni sayang kita mo na ang referee ng Amerikano nga daw. Oo. Ang isa. Perte ka kwan, perte ka hindi maintindihan kung ano mo siyang referee. Oo. Kung mga siyang referee, budlay-budlay. Oo. Ara na. Nagatubangay ng duha ka. Oh, da mga aon na si Ugaso. Pwerte ka taas kay Ugas ba? Da mga aon na si Ugaso. Gin-touch club ng duha ka mga boksidor. Oo. Taas kay Ugas kay Taas kay gid. Pacquiao, no? Dako ang taasan ni Ugas. No? Gaduko na si Ugas mo na parang Hugot ang lawas niya. Aga pangamuyo si Jinky. Gapangamuyo Si Gobernador. Kagang iya nga kwan, ang iya nga kapid. Oo. Ang kapid ni Jinky. Okay. Ara na. Nagkatunas tunga. Ginapakita na ang itsura ni Manny Pacquiao. Amo man si Ugas. Ara na, nagaplastar man. Kinahanglan ng bell. Ato na! Ara na. Nagsugod na ang away sa duha ka mga boksidor. Manny Pacquiao. Kagugas. Nag-jab-jab ang duha ka mga boksidor. Touch glove. Tapos, nagsugod, nag-jab si Ugas. Ugas. Gajab si Manny. Atras si Pacquiao. Okay, sumunod si Pacquiao. Pacquiao. Igo Oh, si Ugas. Sa tiyan. Nasa tiyan. Igo. Lepan Okay. ang kombinasyon niya po ni Pacquiao. Atras si Ugas. Ugas nag-jab. Sa budiga. Sa buligan ni Well, Pacquiao. Kigo. Atras si Pacquiao. So, ginasulod ni Pacquiao. Jab-jab si Pacquiao. Tuo. Ginagamit Oo. ni Pacquiao sa jab. Jab si Pacquiao. Gapalagyo si Left Ugas. hand right combination by Pacquiao. Atras si Ugas. Jab si Ugas. Wala ang ginajab Why? ni Ugas. Jab-jab si Ugas. Duha ka mga jab ni Ugas. Atras si Pacquiao. Lapaw ang iyang jab. Pacquiao. Ni Ugas. Nag-jab man. Atras man si Ugas. Jab si Ugas. Why kay Go? Way Kigo. Okay, nag-jab si Pacquiao. Why man kay Go? Nagbalo si Ugas. Wala man kay Go. Atras si Pacquiao. Jab sa Japon, straight. Left hand combination by Pacquiao. Napitkan si Ugas, nag-atras. Oh, natras. Left hand combination by Pacquiao. Igo si Ugas. Oh, Atras si Ugas. Left hand combination by Pacquiao sa Japon. Igo si Ugas sa iya na talinga. Oo. Indisog si Pacquiao. kagigaw sa iyang Right kwan. Ugas. Atras si Pacquiao. Wala kigo. Lapaw. Okay, maray competition. Igo naman si Ugas. Gayuhong si Ugas pero ganganga ang iya nga sungad. Oo. Gapula nang wala yang dulungan. Jab. Gapula ng talinga ni Ugas. Oy, straight si Ugas, igo sa tiyan si Pacquiao. Left hand combination by Pacquiao. Atras si Ugas. Baskog Jab, si Ugas. Pacquiao. Perti ka dako kung ikumpara lawas. Dako? Dako, gani katama siya lawas ni Ugas. Oo. Ikaw, Do parang sensilyo Pacquiao. lang si Pacquiao. Daw sinsinjiro si Pacquiao. Kung natawon mo, no? Oo. Kudako. Pacquiao. Jab si Ugas straight. Atras si Pacquiao. Oo, daw masulod si Ugas. Ginahanaan ni Ugas si Pacquiao, pero si Pacquiao wala gatras. Jab si Pacquiao. Nagatayadahin, duha ka mabusya. Left hand combination by Pacquiao. Atras si Ugas by Kigo. Malusob si Ugas, pero walang sunod. Nagsumbag si Pacquiao o si Ugas. Igo si Pacquiao sa tiyan. Oo. Sa idalom. Si Dalom. Pacquiao, nagaplastar. Nagjab ang duha ka mga boksidor sa tiyan. Ginalusob ni Pacquiao kag gina-straight ni Pacquiao ang tiyan o ang budiga ni Ugas. Jab si Ugas, straight si Ugas. Atras si Pacquiao, hindi makaigo. Kabos. Ginakawatan kag ginasumbag. Left hand combination jab. Oh, sinulog. Left hand combination by Pacquiao pero Gintiklod si Pacquiao. ya. Gintiklod ya si Pacquiao. Kay ti kadako siya mo. Oh, gintik Pacquiao natumba si Pacquiao. Kaya gintiklod ni Ugas. So naghambal ang referee sila niya wala to matumba nga sa sumbag. Oo. Kundi bangod sa Gintiklod yan. Gintiklod niya si Pacquiao plus nakatandog si Pacquiao. Danlog. Okay? Tapos na ang first round. Natapos na ang first round. Lantaon na ton sa amo sa itong aplastada. Laban-laban si Pacquiao ang may puntos. May puntos yan. So, ang round 1, tandwa, igo. naton kay Pacquiao. Igo, gigali sa pipingig si Ugas.
Oh, may kwan pa, may tangkugo pa. Hmm, Pero igo may gid sa walaw. igo man si Ugas Kabalos, sa kay Pacquiao. Oo. Kabalos no sa tiyan kag sa Pipingig. itsura man. Okay. So nagbalos pagid si Pacquiao, igo pagid liwat si Ugas. Nagbalos man si Ugas, igo man si Pacquiao gani sa kwan sa tiyan. Okay? So kung imo na tawon, Gin kanya duso ya. kung imo ng tawon, medyo Outro. avansi si Pacquiao sang gamay nga puntos. Gamay lang sa gid. kay Ugas. Hmm. Ara, second round. Pacquiao versus Ugas. Jab-jab si Pacquiao, jab-jab man si Ugas. Oy, naka-straight si naka-jab si Pacquiao, si Ugas, igo si Pacquiao sa kwan sa guya. Oh. Jab ni jab yapon si Ugas, atras si Pacquiao, jab si Ugas, balos si Pacquiao, lapaw ang sumbag straight ni Ugas. Pacquiao nagapreparar, jab ang duha ka mga boksidor. Oy, nag-straight na maliwat jab si Ugas, atras si Pacquiao. Ang kalaba sa kamot ni Laba, Ugas, gito. igo si Pacquiao pero sa straight o sa jab, no? Oh. Sa jab ni Ugas. Oh, ginakawatan lang sa ni kuno Pacquiao. Sa ni Ugas. Mm. Kakawat man si Pacquiao, medyo kabos gamay. Igo si Ugas, lumusot. Si Pacquiao, igo si Ugas. Oh, igo sa left straight ni kuan ni Pacquiao. Yes. Gatayada dai sila nga duha. Sa kadako gidabi sa kay Ugas. Oh, igo naman si Ugas. By Pacquiao, nagbalo si Ugas, igo sa tiyan si Pacquiao. Straight jab ni Ugas. Left and right combination by Pacquiao, igo si Ugas. Ugas straight. O jab. Igo na maliwat si Ugas or si Pacquiao sa tiyan. Tiyan pero may igo ni Ugas kay Pacquiao. Left and right combination by Pacquiao, igo si Ugas, balo si Pacquiao, si Ugas, lapaw. Gatayadahay. Ang duha. Oh, straight sila nga duha. Oh, nakalusot si Pacquiao ang tuo niya. Nakalusot sa kwan sa left side sa pipingig ni kwan. Right side sa pipingig ni Ugas. Yes. Jab si Pacquiao, jab man si Ugas. Straight ni Pacquiao. Nakalusot naman ang straight ni Pacquiao. Ang right straight. Okay. Nigo naman Pacquiao. Oh, nigo si Ugas. Left combination by Pacquiao, nagbalo si Ugas, igo si Pacquiao sa tiyan, igo man si Ugas sa lawas o sa itsura. Oh. Left and right combination by Pacquiao. Atras si Ugas. Pacquiao jab, stras, kabos. Pacquiao straight. Nag-jab si Pacquiao. Left straight ni Pacquiao, kabos. Oh, perfect bakod si Ugas ni. Oh. Ugas nagatayada kag katapusan na. Utod. Ginutod sa YouTube. Okay. Sige lang. Dire naman. Saylo. Saylo. Kay hindi sila gusto. Tapos ng round to. Okay, tapos ng round 2 mga kabyanan, utod gali sang Facebook. YouTube. YouTube ang akon nga kubirin. Oh, stricto sila, stricto. Striktong YouTube. Sige, isaylo ni sakon. Okay. Okay. Has been stopped because detected copyright. Okay. Indetect ang copyright. Okay. So, ibalik na lang anay sa aton. Kay hindi gali pwede. Detected nila ko ng copyright eh. Ay, hindi. Okay. Tuyo nila i-live ko no. Hindi pwede. Hindi pwede, no? Kuan lang, sa likod lang ang gamay. Makita nyo, gamay lang sa likod siguro. Okay. Untatan lang guro na to. Okay lang. Untatan lang guro. Aray sa isa pre. Ha? I-remove lang yun. Lucas has
Kay pasensya gisaton nga mga tagpalamati way na ta YouTube anay subong ha kay alang-alang ginakuan gali gina-remove nila kay hindi pwede. Okay, maka-copyright kita. Oo. So diri lang kita na sa Facebook page. So hindi gid kamo makalantaw nga drodritso gid nga lawig. Nga makita gid kay hindi pwede. Hindi silang pasugot. Hindi silang pasugot. Okay? Mga kabyanan, round 3 na subong, Pacquiao naga-jab-jab, si Ugas naga-jab man. Bago lang nakasulod si Pacquiao, aran man sulod man. Naigo si Ugas, garagapak ang igo ni Ugas. Oh. Pacquiao, Naigo ni Pacquiao. Oy, naka-right hook. Si Ugas, igo si Pacquiao sa guya. Pacquiao. Oy, ato pagid, nagsumpal si right hook, no? Mga kabyanan, left and right combination by Pacquiao, igo si Ugas sa iyang apipingig. Gangangaman si Ugas ba? Gangangaman si Ugas. Masakit manggalinumol ni Pacquiao bisan gamay na sa no. Dako gi katama ng taon si Ugas. Dako gid daw. Aperte ka dako sa Daw si Kwan gid daw si De La Hoya gid daw. Kalimaway daw si De La Hoya gid tod. Kadako-dako. Kadako gid daw. Okay. Pacquiao versus Ugas. Puntos-puntos na ni kay Pacquiao ni. Puntos-puntos na lang Duha ka mga boksidor, iyawan ni sa guro tumba sa kay Ugas magamon Oh, bakod ka tama oh. Bakod kag kadako lawas. Dako gid. Hoy! Naigo si Ugas. Competition by Pacquiao, igo si Ugas. Nakita ni Pacquiao nga daw may plastada, gapisik si Pacquiao may plastada. Igo gid si Ugas. Pacquiao, igo si Ugas. Atras si Ugas gamay. Nag-straight si Ugas. Igo naman si Ugas. Pacquiao si Ugas. Left and right competition by Pacquiao, igo si Ugas. Left and right combination by Pacquiao. Igo liwat si Ugas. Ugas ng balos. Pero nag-atras si Pacquiao. Wala kigo. Left and right combination by Pacquiao. Igo si Ugas. Oh! Nag-jab kag right hook si Ugas. Lapaw. Balos si Pacquiao. Lapaw man. Jab si Pacquiao. Left and right combination by Pacquiao. Left and right combination by Pacquiao. Igo si Ugas. Dito kagad pag ni Pacquiao. Nagbalos si Ugas. Igo si Pacquiao. Nag-atras. Nag-abante naman si Pacquiao. Nagbalos. Igo naman si Ugas. Atras si Ugas. Kad natapos na ang round 3. Round 3 na daw? Okay. Mga kabiran, gahabok na ang mata ni Ugas. Daw ungas na subong si Ugas. Gangangaman gali babaya igo sa mo. Gangangama baba ni Ugas magkiyamakuan. Ang left sang iyang guya partner John among gahabok. Gahabok na ang guya ni Ugas tapos ang mata ni Ugas gahabok naman ang tuo. Ang tuo ya. Naigo yaman actually si Pacquiao. Pero sang magbalo si Pacquiao, igo yaman si kadua gid may araw, left and right combination by Pacquiao, igo man si Ugas, no? Patas-patas ang igo. No? Kaduha may igo ni Ugas si Pacquiao, kaduha may igoon ni Pacquiao si Ugas. Pero mas puwersadong igo ni Pacquiao sa kay Ugas. Gay ngangasa mo. Clean punch na sa inatawag, no? Clean punch. Okay, ari na kita sa round number 4 mga kabyanan. Sa round 12 sa tunga na day Pacquiao kag Ugas. Tayadahay ang ka mga boksidor. Jab. Oy! Igo si Pacquiao. Naigo si Pacquiao sa straight ni Ugas. Gatango si Pacquiao. Okay, naigo man si Ugas. Si Pacquiao, igo man si Ugas. Ang hining nga ulo ni Ugas ay naigo ni Pacquiao. Left and right combination by Ugas, igo sa tiyan, kag sa buniga si Ugas, igo man sa lawas, kag sa itsura si Ugas. Nasakitan si Ugas kung maigo sa lawas. Dali lang. Igo niya sa Pacquiao sa pan. No? May low blow, no? Oo. May ara nga low blow nga ginahiwat si Ugas, igo si Pacquiao sa iya nga sa iya nga belt. Below the belt. Iya bird. Igo sa below the belt. Below the belt lang. Igo si Pacquiao below the belt. So kadua na ka bisis na, kadua na. Gin papahuway si Pacquiao sang mga 5 ka minutos o 5 ka segundos. Okay, touch glove ang duha ka boxidor. Pacquiao niya babaw lang bla. Babaw lang tayo guay. So mga kabyanan na naman nagtaya dahil duha ka mga boxidor, jab si Pacquiao, jab man si Ugas. Kada jab ni Ugas, gabalo si Pacquiao, igo si Ugas. Jab si Ugas, kabos. Atras si Ugas, si Pacquiao.
jab si Pacquiao, atras si Ugas. Jab-jab ang duha ka mga boksidor. Nagkauti naman si Pacquiao sang sumbag sa kay Ugas. Oh! Left hand combination by Ugas, igo si or by Pacquiao, igo si Ugas. Left hand combination by Pacquiao, igo yapon si Ugas. Ugas nagatras. Left hand combination by Pacquiao, igo yapon si Ugas. Ugas nagkuob. Kuob siya. Ilala cover sang iya gloves. Nag-cover. Oh. May left straight si Ugas. Oo. Igo si Pacquiao sa baga. Ginahaba ya. Ginahabaya si Pacquiao subong. Oo. Left hand combination by Pacquiao. Nagbalo si Ugas straight. Cross. Igo man si Pacquiao. Atras si Pacquiao. Pacquiao. Combination by Ugas. Igo si Pacquiao sa tiyan. Pacquiao. Left hand combination by Pacquiao. Way kay go. Way kay go. Atras Ang kay si Ugas, way man kay go sa kay Ugas, Pacquiao. igo Oh, man. lusot ang inumo ni Pacquiao. Igo ni Pacquiao. Igo si Ugas. Igo sa Ugas. Ugas nag-straight. Atras si Pacquiao. Ang left straight ni kuan ni Ugas galusot man sa kay Pacquiao sa guya. Yes. Okay. Hoy! Naigo si Pacquiao sa sumbag ni Ugas. Right straight. Pacquiao nagbalos. Left and right combination by Pacquiao. Kabos. Laban-labay ang iyang Labay na maliwat si Ugas. Napiktusan na maliwat sa jab si Pacquiao. Jab ni Ugas, naigo si Pacquiao. Straight man si Pacquiao. Left and right combination by Pacquiao. Igo si Ugas. O ito. Abi ko anay kung nigo to kay matumba na gali kay Nagluhod na to eh. Nakadanlog, Danlog lang to? Danlog. Oh. Okay. Pacquiao. Nagasulod si Pacquiao. Ginasulod niya si Ugas nga maka-counter gid. Luhod lang tong Okay. So, lantawon ta kung kuan kay si Ugas daw nagluhod. Oo. So lantawon ta kung igo ato o kung slip o kung nakadanlog si Ugas. May mga samad na si Pacquiao sa iyang walang guya, no? Guya. Sa dalong dapit sang mataya. Amo ni sa ang igo sang straight kag jab kagay na Oo. ni Ugas. Okay. So, bot silingon, may igo man si Kwan, may igo si Pacquiao halin sa kay Ugas. Ginigo man sa ni Ugas. Samtang si Ugas, nagahabok naman ang guya ni Ugas. Sa wala man nga guya ni Ugas. Kag nagahabok man ang guya ni Ugas. Kag ang mata ni Ugas gamatamat na Kwan, gamatamat na Dako. Habok. No, gabok, gadako na. Habok. Maglawig ng hambang kay may instructor. Ha? Ang balantayan kung maglawig ng hambang kay may instructor. Oo. Oh. So, mo nang banatayan mga kabyan, maglawig ang hampang. Oo. Kay may age factor ni, no? Si Pacquiao, 8 ka tuig ang gulang niya sa kay Ugas. O mo gani. 43 43 na sa mo? 46 na ni siya. 43. 43. Okay? Oo. Si Ugas siya 35 Ang lang. combination by Pacquiao, naigo si Ugas. Oh, lumusot ang wala ni Pacquiao sa nawong ni Ugas. Igo naman si Ugas sa nawong. Oo. Ginasingit-singitan siya ni Pacquiao. Nagliwat si Pacquiao sa iyang strategy, no? Oo. Medyo Liwat siya. May lain naman nga strategy si Pacquiao ang ginahimo subong kay ang mga jab kag straight ni Ugas galusot sa kay Galusot. Pacquiao. Oo. So ginapangitaan ni diya ni Pacquiao nga hindi makalusot ini, no? Oo. So ginahimo ni Pacquiao left hand combination, then atras gamay, then balik na maliwat, left hand combination by Pacquiao, igo si Ugas. Atras si Ugas. Medyo may persa ginumo ni Pacquiao kung makasumbag sa kay Ugas. Si Ugas gapangitaman sa nga chimpo nga makalusot Yes. sa. Si Ugas naga-straight, naga-jab. Sometimes si Pacquiao left straight and then right jab. Ito naman, nag-straight si Ugas, nagbalo si Pacquiao. Wala nag-iguay ang duwa ka mga boksidor. Okay. Gajab and right si combination. Pacquiao. Left and right. Ugas and nagbalo si Pacquiao. Igo si Ugas, si Pacquiao na igo man. Gachad ay Japon. Left and right combination si Pacquiao. Si Ugas nagahulat lang. Nagahulat lang siya sa timing. Ngayon cross siya naman si Pacquiao, igo sa gloves. Okay. Amatamat sulod si Pacquiao. Okay, ang budiga naman ni Pacquiao. No, lapit naman sa dalom. Igo naman si Pacquiao sa dalom. Oo. Pa naman, no? Below the belt naman ang igo ni Pacquiao pero gamay, no? May lang gani kay way masyadong malapot.
Oo. Jab si Pacquiao. Jab si Pacquiao. Gapangita gid sa pamagis Pacquiao makalusot sa guya ni Ugas. Igo si Ugas. Oo. Nakalusot ang wala ni Pacquiao sa Yes. guya ni Ugas. Tupagid, left and right combination by Pacquiao, igo yapon si Ugas. Si Ugas nag left straight and right hook, igo si Pacquiao, nagbalo si Pacquiao. Igo si Okay. Ugas. Nagbalos man si Ugas. Igo man si Pacquiao. Oh. Ginpulo-pulon Pacquiao si Ugas. Grabe ka bakod ni si Ugas. Yawan isa kay Dapo. Nakalusot naman ang wala ni Left Pacquiao. and right combination by Pacquiao, igo si Ugas, pero yes, left and right combination by Pacquiao, igo yapon si Ugas. Grabe nga inumol ni Pacquiao ga hagunos, pero nagbalo si Ugas. Igo man si Pacquiao. Oh, igo man si Pacquiao, Nagbalo igo man si Ugas. Igo si Ugas. Oh, igo man. And natapos na ang round 4, no? Oo. Patas-patas sa maliwat. Patas-patas. Oo. Damo gawa si Pacquiao sang Ginboyan. inumol. Ginhaboy nga inumol nga nakaigo sa kay Ugas. Si Ugas may mga igo-igo man pero ginagagmay. Oo. Kag hindi masyado klaro. No? Oo. Ang inumol nga tupa sa kay Pacquiao. Ha? Test ng stamina yan. Yes, no? So, diri naton makita ang matestingan kundi hasta ang stamina ni Manny Pacquiao. Oo, diragi na matistingan. Diri ta matestingan ang stamina ya. No? Actually, damo sumbag si Ugas gali nga way kigo si Pacquiao. Oo. Round 5. Round 5 na natapos. Okay, tapos na round 5 gali, no? So, ika round 6 na ni subong. Ari kita sa round 6 sa tunga-tunga na sa round. Tunga-tunga na, ara na. Tunga-tunga Ang na. duwa ka boksidor ara nas tunga. Gatayadahay na. O nagbuhi sang left straight si Kwan, si Ugas ula kigo. Si Pacquiao nagbuhi sang right straight, way man kigo. Okay. Ginainganyo ni Ugas ang tuo ya. Oh. Ginahanaan niya sang tuo, no? Gahana man si Pacquiao. Gatayadahay ang duwa ka boksidor. Ang left straight si Kwan, si Ugas wala kigo kay Pacquiao. Si Pacquiao kapangita sang kay gayunan nga makasulod, no, makasulod nga malikawan niya ang kalaba sang karawkaw ni Kuano Yes. ni Ugas. Perte nga daan ka labas ang kamot ni Kwan ni Ugas. So, left and right combination by Pacquiao, 1-2-3, 1-2-3 ni Pacquiao. Hindi makalabot ni Ugas, atras si Ugas. Right straight kag jab si Ugas, way man makaigo. Jab si Ugas, way kaigo. Straight si Ugas, way kaigo. Pacquiao, left and right combination by Pacquiao. Sagang ni Ugas, way kaigo. Pacquiao, si Ugas nagjab-jab. Pacquiao gapangita sang timing. Straight ni Pacquiao. Straight man ni Ugas. Puro tanan kabos. Way nag-iguay. Pacquiao naga-straight. Left and right combination by Pacquiao. Kabos. Left and right combination by Ugas. Kabos man. Atras man si Pacquiao. Kabos. Left and right combination by Pacquiao. And Ugas. Wala nag-iguay. Oh, sumulod ang wala ni Igo Pacquiao. si Ugas. Oh, igo. Igo sa ilong si Ugas. Left and right combination Nigo by man. Pacquiao. Kag si Ugas. Left right hook ni Ugas. Igo man si Pacquiao. Atras Pacquiao. Subong. Nagataydahay. Doon ka mabuk si Do. May right hook na himo si Ugas. Igo si Pacquiao. No? Sa tuong o sa wala nga guya. Sa wala. Jab ni Ugas. Igo si Pacquiao. Oh, igo man si Jab Ugas. si Pacquiao. Igo man si Ugas. Kinanglan hindi kit pag distansyaan ni Pacquiao permi. Oh, magdistansya gani si Pacquiao, igong niya si Git siya. si Pacquiao Oo. sa Ugas. Dapat sulungon niya lang ang sulungon eh. Okay, kung magsulong siya, hindi ka prepara mayo si Ugas. Okay, pero kung magdistansya, tanda daw, may chance si Ugas. Kinahanglan makasubol. Okay, bago lang ginsulod ni Pacquiao, wala kigo ang left and right combination. Nag-straight si Pacquiao, wala si Ugas sa muman, wala man kaigo. O sulod si Ugas. Wala na si Pacquiao nagsulod. Wala makaigo, way makalabot. Kay nag-atras dason si Ugas. Okay. Tapos na ang round Tapos 6. na round 6. Dahil ni mabalaan kung sino naman to punto.
Oo. Damo sa inumo laging pagwa si Pacquiao. May mga igo pero mga kulukibyas. Tibias. Ang iya naman ni Ugas, may mga sumbag man siya, pero laka katama, Oo. pero may mga time mga maigo yaman si May Pacquiao. igo gid. Oo. May igo si Pacquiao. Once nga magdistansya sa Pacquiao. Oo. Pero kung subol sa Pacquiao, hindi siya makadali-dali kay Pacquiao. Oo. Actually gahabok na subong ilong ni Ugas. Kag Oo, nagadugo na babaya. Gadugo ng babaya ni Ugas. Ay nangalimog sa ugo, ay dugo. Gadugo na. Oh. So gadugo na babaya. Okay? Sa ang iyang agtang subong may ara na nga isa ka sungay. Oh, may bukol Tanga. na mo. May bukol. Ang agtang ni Ugas mga kabyanan. Okay? Evangeline Espinida Vasquez, good morning. GC Lilibet Roma, good morning. Verna Salvilla, good morning. Okay? Okay, round 7 na. Ara na gatiyadaay ang duwa ka boksidor. Left straight. Okay, cross sa left si Ugas, wala kigo kay Pacquiao. Nagbalo si Pacquiao sa left hook niya. Why man makaigo sa kay Ugas, kay nagatras si Ugas. Gapangita pa magi sila. Nabalaban ka pangitan ni timing si Pacquiao mo. Oo. Ngayon nang makasumbag siya. Actually, nag-straight si Ugas. Medyo Igo lang sa gloves. igo sa baga si Pacquiao. Oo. Left and right combination by Ugas. Igo sa tiyan si Pacquiao. Jab si Pacquiao. Left and right combination by Pacquiao. Oh, Igo pinaulanan si Ugas. niya. Pinaulanan niya. Left and right combination by Pacquiao. Nagbalo si Ugas. Why masyado nag-iguay? Oo. Why mayo mag-igway? Sige, tsadahay. Pacquiao, straight. Straight si Pacquiao. Jab. Left straight ni Pacquiao. Jab si Ugas. Jab si Ugas. Straight si Ugas. Straight man si Pacquiao. Straight lang tanan, no? Oo. Pacquiao, no? Straight, why pa sang kombinasyon? Why pa Japon? Sa why pa sa mga solido nga. Jab kag straight lang ni. No? Okay. Left and right combination Ugas na igo sa Pacquiao. Igo si Pacquiao. Oo, igo. Okay, nagbalo si Pacquiao, sumulod. Why kay igo? Tuyo ni Pacquiao nga sudlon. Kay kung magdistansya siya sa nasiling tana, maigo gid siya sa kay Ugas. No? Oo. Bangod sa kalaba sang kamot. Ay, igo naman si Ugas sang ginsulod ni Pacquiao, left and right combination. Igo si Ugas. Okay, mag-attempt si Ugas nga masulod sa kay Pacquiao. Wala kay igo. No, atras. Okay. Si Pacquiao nag-attempt pagin masulod. Why kay go? Kabus sa guya. Okay, gina-attempt ni Pacquiao nga sudlon sa gyapon si Ugas. Left and right combination nakasingit. Pacquiao, igo si Ugas. Ugas. Why kay go ang left and right combination ni Ugas kag ang left cross siya. Why kay go sa kay Pacquiao. Tsadahay ang duha ka boksidor. Nagahaboy sa sidor. Why kay go? Sumulod si Pacquiao, wala makaigo sa kay Ugas, lapaw. Naigo si Ugas sa tiyan. Sinulod ni Pacquiao. Amo na siling naton nga dapat i-close yan kay kung na magdistansya, disgrasya sa. Okay, left and right combination ni Pacquiao. Naigo si Ugas. Okay. Katapusan nga sumagana ito si Ugas sa naigo. Oo. Nagsumbag man si Ugas pro why kay igo sa kay Pacquiao. Amo gani. Naan. Ayo, amo to ginang sa uli. Amo na tunga-tunga to ginang. Kabing jab ni Kwan kag straight ni Ugas. Igo actually si Pacquiao pirmi kay laba kamot Laba mo? si Kwan. Oo, si Ugas. kung magdistansya sa. Oo. So amo nang problema pero lantawab lang kuano. Lantawab lang mata ni Ugas. Ang ulo ni Ugas may sungay kag ang mataya may sungay naman. May sungay. Tuling-tuling no. Puro na kuana habok ng mata ni Ugas. Kung maputi na sa part na John, laban-laban kitaon na na. Kitaon na. Galing kay timitong siya. Oo. Oo, So, tuling-tuling. Perte ka hining-hining sang Guya kag ni Ugas. agtang niya. Ang kay Pacquiao, ara man, may Oo. habok man sa iya nga wala nga guya. Wala nga guya. Dra dapit sa may mataya, no? Hmm. Sa kilid sa mataya dapit.
Gatay ang duha ka boksidor sa round 8. Round 8 na. Okay. Nag-attempt nga nag-sulod si Ugas, wala makaigo sa kay Pacquiao. Nag-left straight man si Pacquiao, wala man makaigo. Sumulod si Pacquiao, ang left yan nakaigo sa right side sa dulunggan ni Ugas. Medyo ginakakas-kakas ni Ugas yang kuan ba yang gloves nga way sa nagatabon Oo. sa suraya. Oo. Ginulpira ni Pacquiao. Oo. Oo. Daw ginahaylo-haylo yes Pacquiao mo. Si Pacquiao nga magsumbag. Oo. Hindi lutsansa. Tinatago-tago. Abi guro iyawan siguro pangita. O abi iyawan sa pangita kunin maagi ang inumol ni Pacquiao. Oo. Okay. Cover na siya sa gloves siya sa guyaya. So nag-cover na sa kay nakita iya nga kun buksan niya iya nga guya. Tod si Pacquiao naigo naman sa left nga side sa dulunggan. Si Ugas. Right side nga dulunggan si Ugas. Naigo ni Pacquiao. Naga sa jab si Ugas way kaigo. Jab man si Pacquiao wala kaigo. Okay, way kaigo sa gyapon. Tuyo sudlon ni Pacquiao. No, tuyo ya sudlon si Ugas. Jab. Nag-cross naman. Right cross si Ugas wala makaigo. Jab si Pacquiao. Right jab kag left straight ni Pacquiao. Ugas nag straight man. Jab. Igo si Pacquiao sa jab, no? Ni Ugas. Pacquiao nagbalos. Oy, right cross naman liwat ni Ugas. Igo naman si Pacquiao. Left and right combination by Pacquiao. Kabos. Left and right combination by Ugas. Igo si Pacquiao. Left and right combination by Pacquiao, igo si Ugas, nagbalos si Ugas, wala kay igo, lapaw. Pacquiao nagbalos, igo si Ugas. Pacquiao nag-straight jab si Pacquiao. Straight si Ugas, lapaw. Gasambil na baba ni kono ni Ugas. Oh. Ang labay nga sungat naglaba pag Naglaba pa gito. Sumulod naman ang wala nga inomol ni Pacquiao sa guya ni Ugas. Okay? Nagapangita man si Ugas ang tsamba nga makaigo si Pacquiao. Oy! Left and right. May left cross gaginhimo si Ugas, igo si Pacquiao, nagbalo si Pacquiao, left and right combination, igo man si Ugas. Why kay go? Left and right combination by Ugas, wala kay igo si Pacquiao. Oy, may straight si Pacquiao kag right cross, na igo si Ugas or may straight si Ugas na igo si Pacquiao. Duga talang so ang iya sipon kagang dugo sa iya ilong Nagdugo ng ilong ni Ugas. Ulo gali igo ni Pacquiao. Grabe, persado man. Persado gid. So, galalain si Jinky si Jinky, no? Naigo sa ulo mo. Naigo si Pacquiao sa ulo. Pero kaya. Kaya ni Pacquiao. Ang wala kag tuo nga kuguya ni Pacquiao, may black eye naman. May black eye. Tapos si Ugas naman, nagadugo ng ilong ni Ugas kag ang iyang baba. Kag nagahabok man ang guya kag ang ulo ni Ugas. So may mga kuan man, may mga black eye man si Ugas. Sambil pa babayo. Sambil ang baba ni Ugas. Okay? So patas-patas ang ampang ni pro dako gid ang bintaha gid si Ugas kay laba kamot kag dako pa. Okay. Round number 9. Round 9. Gapangita sa tsamba si Pacquiao nga makasulod gid. Nag-deliver sang left and right combination si Pacquiao wala kigo. Si Ugas nagakover. Nagbalos si Ugas wala man kigo lapaw. Balos ang Ugas wala kigo. Okay. Si Pacquiao gay na timingan niya nga makasulod siya may opening dapat. Dumpog ni kuan ni Ugas pay dalom. Gintiklo naman kagintumok ni Ugas padalom si Pacquiao. Sa Pacquiao. Okay. Ti kaya yagid nga tumok si Pacquiao kay ti siyempre gamay mo. Gamay nga daan. Hoy, may sumbag si Ugas nga nakaigo sa lawas ni Pacquiao. Pacquiao nag-sumbag man. Left and right combination by Pacquiao. Straight si Pacquiao.
Straight si Pacquiao, straight man si Ugas, wala iguay. Hoy! Sagang. Sagang ni Pacquiao. Left hand right combination by Pacquiao. Nag-right cross si Ugas na sagang ni Pacquiao. Nagbalo si Pacquiao. Left hand right combination by Pacquiao. Atras si Ugas. Left hand right combination by Pacquiao. Igo si Ugas sa guya. Oo, ginapulo-pulo yung kalbo. Ang ulo ni Ugas. Left hand right combination by Ugas. Wala sagang kigo. si Pacquiao. Okay, left and right combination ni Pacquiao. Gina-target ni Pacquiao ang ulo ni Ugas. Okay, nasa singitan niya si Ugas sang iyang right, sang left ya. Si Ugas pangita sa pamagi nga makasulod man sa kay Pacquiao, hindi makasulod dali-dali bangod nga madasig si Pacquiao. No, madasig. Si Pacquiao left and right combination, wala kigo. Nagbalo si Ugas, ginhabaya, no? Cross, naging right cross ya, wala kigo. Left and right combination ni Ugas, why kigo. Left and right combination man ni Pacquiao, hindi sakam, no? Ang igo sa walang nga dulungan nga pipingig ni Ugas. Nagatya daya nga duha ka boksidor. Left and right combination, nagsulod si Pacquiao. Ang target ni Pacquiao ang budiga ni Ugas. Nagapangita sa nga pamagi si Pacquiao. Inganyo yang mag-open ang sa sulod. Left and right combination ni Ugas, wala man kay go sa kay Pacquiao. Sinulod ni Ugas, wala ka ops, gintum okay naman si Pacquiao paidalom. No, gintum okay naman paidalom. Gintum ok ni Ugas. Tapos na ang round 9. Grabe si Ugas. Kaduwa na niya nga gintumok si Pacquiao paidalom. Astang dunggan niya ang kanya to, ang tuon niya nga kilay, mayara naman nga kat tuon nga kilay ni Ugas. Makita subong gakuriit na siya. Gakuriit na si Ugas. Ginatagan sa instruction sang iya nga coach kung ano ang dapat nga pagahimoon. Si Ugas dako na ang bukol sa iyang nga mata. Kung mga gamay-gamay lang ni si Ugas, kag ba medyo bataon pa rin siya, labi nga duwa edad ni Pacquiao. Oo. Timprano pa rin tapos. Oo. Tapos. Laban gini. Balo ka mga igo ni Pacquiao sa kay Ugas ni, masakit ni mo. Sakit gini. Galing kay hindi masyado kabatsyag si Ugas, kay dako sa Dako-dakong dan. Dako sa tapos huben pa. Oo. Taas ba? Okay. Jab. Jab sila. Daway ni laban-laban, daway ni tumbahanay. Daway gid duay. Hindi ani matumbas to Ugas kay dako nga dani. Ginhabay naman duay kay go. Ginhabay naman ni Ugas si Pacquiao pero may kay go. Gina timingan ni Pacquiao sa iyang right, gina jab sa right ya. Si Ugas naga-jab man sang left niya, pero hindi man makaigo. Sumulod si Pacquiao. Igo si okay, naigo si Ugas, Okay, naghilay siya, Play sa duwa ka mga boksidor. Naghilay si Ugas. Naghilay si Ugas, igo sa budiga. Waswasanay sila ng Pacquiao. Paulanay sila sa inomol. Okay. Sige subong ang Hoy, naigo si Pacquiao sa right straight ni Ugas or right cross ni Ugas. Gatango si Pacquiao. Okay. Pero why matumba? Why? Nakabalos. Kaya ni Pacquiao inumol ni Ugas. Hindi gali sa by Pacquiao. Hindi gali mag-draw si Ugas. Hindi mag-draw si Ugas. Oo. Hindi siya mag-draw. Ayawan sa kay Pacquiao kung sa dasigay. Yes. So, left hand recombination by Ugas, igo si Pacquiao sa ulo. Nagbalo si Pacquiao. Left hand recombination by Pacquiao, igo man si Ugas. Left hand recombination by Ugas, igo si Pacquiao. Balo si Pacquiao, atras. Left hand recombination by Pacquiao, nagbalo si Ugas. Lapaw. Left hand recombination by Atayadahay. May straight naman kag right hook naman si naging pakawalan si Ugas. Pero nag-atras si Pacquiao.
Amo man si Pacquiao, no? Do tayan lang magdisgrasya si Pacquiao sa Kalabanan nga right cross hook, siya. no? Sa right cross ni Ugas pero Oo. may lang gani way kigo. Why kigo? Kwanto? Tama to nan. Tano Right abla. cross na maliwat ni Ugas. May lang ilapaw permi. No? Sagang ni Pacquiao. Oh, Left hand right combination by Pacquiao. Left hand right combination by Pacquiao. Igo sa ulo, Igo si sa ulo Ugas. si Ugas. Naga Ang hining nga ulo ni Ugas mo gidang ginabira ni Pacquiao. nagasulod si Pacquiao. Left hand right combination by Ugas, Igo si Pacquiao, balo si Pacquiao, igo man si Ugas. Last 10 seconds sa round 10. Left hand right combination by Ugas, igo si Pacquiao. Nagbalo si Pacquiao. Ginbira-birahan man si Ugas. Nag-cleanse. Nag-cleanse sa duha ka mga boksidor. Natapos na ang round 10. Oo. Jutayan ng to ginamo. No, dira gitu. Wala pa permi oh. So, ang mga sumbag ni Ugas badang straight kag right hook, igo permis Pacquiao. Bangod sa kalaba. Galing kay medyo sagang-sagang lang kay hindi masyado pa no, duha ka straight oh. Kag duha ka jab no, kag isa ka cross. Ang ginsumbag sa kay Pacquiao, ang duwa ka straight igo si Pacquiao. No? So, amo na ang kwan no. Ang nakaigo sa kay Pacquiao, gahinugyaw ang duha ka mga babae nga guro utod guro ni Kwan no? Ugas. Cubans. Oo. Ni Hugas. Ni Hugas. Round 11 na. Ni Hugas kini. Round 11. Gatsa dahay. Kinanalungan gin Pacquiao ni. Ang cross. Permigid ga cross siya si Kwan Ang cross gid ni Kwan, no? ni Ugas. Ang mga right cross ni Ugas sa mga delikado. Kay kulisado katama kadako pang si numulya. Oh, labot gid sa Japon Lapot kay malaba. nga daan sa gamot ni Ugas. So, ato naman, right cross na maliwat ni Ugas. Nag-atras si Pacquiao. Kadelikado sa right cross ni Ugas actually, no? Amo ning kay igo permi kay Pacquiao kay ti sakam-sakam ginang wala nga guyanin ni Pacquiao permi kun was kini katras Pacquiao. Okay na madasig sa. Pacquiao jab si Pacquiao. Jab si Pacquiao straight. Kabus. Left hand right combination by Ugas atras si Pacquiao. Left hand right combination by Pacquiao nag-cleanse ang duha ka mga boksidor. Sanay. Okay. Left hand right combination by Pacquiao. Amo man si Ugas. Pacquiao gapangita sang tsansa nga makaigo sang pinakakampiyon nga sumbag. Amo man si Ugas, right cross ni Ugas, kabos. Pacquiao naga-jab. Jab si Pacquiao. Jab. Igo si Ugas, gid. Jab and straight, igo si Ugas. Nagbalo si Ugas pero layo na si Pacquiao. Right cross ni Ugas, igo si Pacquiao. Left hand right combination by Pacquiao, igo si Ugas. Left hand right combination yapo ni Ugas. O ni Pacquiao, igo si Ugas. Balo si Ugas pero low blow na maliwat. Left hand right combination by Ugas, igo si Pacquiao. Balo si Pacquiao, igo man si Ugas. Straight ni jab ni Pacquiao. Balo si Ugas sa jab straight. Left hand right combination by Ugas. Atras si Pacquiao, ay kigo. Balo si Pacquiao. Left hand right combination. Igo si Ugas! Oh, ligo Sa sang hand right left. combination. Nagbalo si Ugas. Pero wala kigo. Left hand right combination by Pacquiao. Oh, Igo yapon si Ugas. Budiga naman ni Ugas na biraya. Sa ginatira ni Pacquiao. Oy! Right cross ni Ugas. Ugas. Igo si Pacquiao. Igo sa Pacquiao. Left hand right Ang combination by igo. Pacquiao. Igo man sa Ugas. Straight jab alin ang ilang sumbag kag cross. Oh, cross. Straight kag cross ang kay Ugas. Kay Ugas ang kay Pacquiao ti siyempre Combination. ka kombinasyon no sang 1 2 3 4 1 2 3 4 ni Pacquiao. Oo. Jab si Ugas. Jab yapon si Ugas atras si Pacquiao. Right cross na maliwat ni Ugas, wala kay igo. Nagbalo si Pacquiao. Left hand combination by Pacquiao and Ugas patas. Wala mag-igo. Ay, Okay. Mga kabyanan. Na-timingan Tapos siya. na ang round 11. Daway ginitong bahanay. Why good Ay, eh. sa may matumba matabo di. Pero close fight.
Pro close fight, no? Amo to nasudlan niya ginaw. Manny Pacquiao si Kwan ga sambil man bibig ni Kwan ni Ugas sa kay Pacquiao. So last fight, no? Last Round. Last round. Dapat ba retire si Pacquiao? After siya ni-retire. Oh, dapat itana siya. 43 na siya mo. Retire siya. Ang katapusan nga pinaka taas nga naghampang edad niya 45 si Kwan. 45 edad niya si heavyweight, no? Heavyweight si sino gani ni? Hindi mas Tyson. Hindi. Si Ang dako-dako. Sundal Tyson ka? Oh, ang iya nga inumol ba daw ang si lit dako. Hearn, si Ivan, si Hawkins. Hindi, ang isang dako gid. Si magluwa sa kay Murer, ang isa. Amo na sa Hopkins, hindi 45 Hopkins. edad niya. Ang iya Hopkins. inumol ba makatumba sa kay sa baka. Okay? Last round mga kabyanan, nagsugod na, yari na, bakbakanay na ni. O si Kwan, gabatang Gapangalot. batang sa Kwan, sa gapangalot sa. gapangalot sa okay, right cross. Right cross naman to. Naman tong gintira ya sa kay Pacquiao, no? Oh, sagang. Sagang nang galing ni Pacquiao na Kwan na preparahan na ni Pacquiao ang right cross permi. Oh, ang right cross agad. Kada mag right cross si Kwan si Ugas, ang kamot ni Pacquiao ari ni dayo, no? Ga sagang na nang walaya. So jab ang duha ka mga boksidor, jab si Oy! Nalaputan ki si Pacquiao sa right cross. No, duha ka right cross. Duha ka right cross. Pacquiao nagbalos. Ato naman, right cross na maliwat ni Tama ka persa sang iya nga pa no. Grabe nga persang right cross ni Kwan. Ni Ugas. Ugas, no? Persado gid. Persado gid ang right cross siya, no? Ato man, Pacquiao, iko mo si Ugas. Galing hindi man sa magsubo kay Pacquiao kay bala niya may persa. O delikado sa kung magsubo siya kay Pacquiao. Oo. So ginadistansyahan niya, ginatukuran niya sa Left Pacquiao. arm recombination by Ugas, igo si Pacquiao. Left arm recombination by Pacquiao, kabos. Jab Hindi. si Pacquiao, straight Hindi- si Pacquiao, kabos. hindi kigo. Hindi kigo. Oo. Kay ti kalaba. Straight ni Pacquiao, igo si Ugas. Oy! Right cross ni Ugas, igo si Pacquiao, nagbalo si Pacquiao. Nag-cleanse. Kag nag-cleanse sa duha ka mga boksidor. Gadugo na subong ang kuya ni Pacquiao. Ya punch. Left! Right cross na maliwat ni Ugas, igo na maliwat si Pacquiao. Tanan nga right cross ni Sulod. Ugas, igo si Pacquiao, sulod, no? Oo. Kay bangon sa kalaba sa kamot ni Ugas. Pacquiao, left and right combination by Ugas, kabos. Left and right combination by Ugas and Pacquiao, igo si Pacquiao. Left and right combination by Ugas and Pacquiao nagbalos. Left and right combination by Pacquiao, hindi kasulod si Pacquiao. Left and right combination by Okay, Ugas and nakasulod si Pacquiao. Igo si Ugas. Left and right combination by Pacquiao, igo si Ugas, igo man si Pacquiao. Patas. Oo. Last 18 seconds. Oh! Left and right combination by Pacquiao, Igo si sa ugas. Right cross ni Ugas, kabos. Left and right combination by Ugas. Nag-cleanse and si Pacquiao. Ugas. Nag-cleanse sa duha ka mga boksidor. Last 10 seconds. And natapos na mga kabyanan. Kalipay ni ugas ng isang tumba. Yes, sa aton nga paglantaw, may tendency nga madaog si Ugas. Oo. Split. May tendency nga split decision. May tendency nga madaog man si Ugas o may tendency nga madaog man si Pacquiao. Oo. Bulian sa kay Ugas. Budlayan sa- Orthodox. Budlay sudlon si Ugas. Oo. Budlay sudlon si Ugas. Dako na, taas pa. Dako na taas pa. Oo. Oh? Kag persado. So, nagkadto si Ugas kay Kwan, no, sa team ni Pacquiao. Kag naghaksanay, no? Naghaksanay si Pacquiao kag si Ugas. Okay? So, amo na sang pagpabalo nga sports lang ni. No? Kapungulay haksanay kita kay Oo. sports lang iniya, no? This is boxing. Oo. No? This is sports, no? So, lang taon na. O, tanaw lang lawas siya blaw. Dako pa sa ang lawas siya kontra kay Mayweather. Ang lawas, puwerte kalabas ang kamot, kag puwerte ka Oh. taas. Dako pa ang lawas siya kay Oh. Mayweather. Dako pa ang dao, yes. Dako sa ikumpara kay Mayweather. Dako.
dako. Oh, dako pa siya gani sa kay kwan, sa kay inang Golden Boy. Oh, kay De La Hoya. Di la huya. Kung tanawa mag-expound, Yes, sa mag-expand sa. Dako sa kagang iya nga lawas, siya sulit. Solid. Oh, sulit nga lawas, dako Mm. nga sulit. Oh, so amo na nga gakalabot si Pacquiao sa Wala ba laba ka kwan niya bla, karaw-kaw ya. Crossing nga daan, perti kalaba nga daan ti labot ya permis Pacquiao. Oh, sa Mm. right cross. Pero at least makabalos man si Pacquiao. Igo man si so ang tanan-tanan nga mga jab actually ni Kwan, ang tanan-tanan nga mga jab ni Ugas ga igo sa kay Pacquiao. Mm. Oh, so amo na nalantaw naton nga may posibilidad nga mapierde si Pacquiao diri subong. Nalantaw naton. Ina sa ako lang ang paglantaw may tendency nga mapierde si Pacquiao. Bangod sa punto sanay nila. Bangod sa punto sanay. Mm. Mas klaro ang sumbag ni Kwan ni Ugas eh. May mga clear punch si Ugas. Oo. So amo na kung nga may posibilidad. Pero kung parte sa sumbag, mas damo-damo sa inumol nga ginhaboy si Pacquiao. Oh, damo. Damo sa sanggin Damo sa sulod. pakawalan. Oo. Damo sa kigin pakawalan nga inumol ikumpara sa kay Ugas. Ang kay Ugas jutay inumol ni pakawalan niya pero may mga clean punch siya. Oo. May mga clean sa igo, no? May mga tinlo sa igo sa kay Pacquiao. Okay? So lan taon naton ang Bala na to ni kung anong ang result. mga referee or sa mga kwan, sa mga judges. Mm. Lan taon nato resulta sa Gabi mga sa judges. interview ko kay Alex nga why sa may manak out. Yes. Why sa may manak down. Why sa may knockout? Insakto gid man. Ara na si Jimmy Lennon. Oh, Jerimos. Unanimous decision ha. 115, 113. So Cuban kita mo. sakto gid. Balaan ko gid ngang madaog ang Cuban. Yun mo challenger pa si Pacquiao. Tiyo, why sang So, kan mo? Solid. Wala sa sang sulit nga igo kay Kwan, kay Ugas. Ugas. So muna. Okay, so Yang kaon niya ni mga $1 million ni. Tuod gamay lang, pero ang record niya. yes. Amo na. Nagakasubo ang mga Pilipino pero ti normal okay lang na. Kay ginpagita man Pacquiao mo. Oo. Ti tuod ka dako ama kung sinsilyo lang lawas siya kontra kay Ugas ha. Sinsilyo lang lawas siya sa kay Ugas. Oo. Sinsilyo pang edad ya. Kadako-dako kontra ya. Oo. So dako-dako kontra ya. Normal na. Oh, at least why sa matumba. At least wala siya matumba. Kag ini nga pagkapirdi ni Pacquiao mabato niya ni. Oh. Mabato niya ni klaro ni katama nga mabato niya nga mapirdi gid siya. Oh. Kay tungod sini. So sa amo sadto bisan ako mismo kita mo ako ka cover makita ko nga may tendency nga madaog ang Cuban. Okay? So may interview, interview sa kay Ugas. Muning coach ni Kwan, ni Ugas. Ah. Hindi man English din eh. Palang habok man guyaya ba? Kwan man Na handom niya mo mot ya nga ma encuentro gid si Pacquiao. Kay para magsaka man mo ang iya nga kwan. Oo. esta noche a demostrar quién es el campeón de WWE. Mucho respeto para él, es una pelea, fue tremendo competidor como siempre y nada, estoy agradecido con él. No, definitely he's a great competitor, but I came in there. Ito bibigyan lagi sambil. And a lot of respect for him, but I won the fight. And also, you were letting that jab from the beginning
key to this fight? La llave de esta pelea fue el jab, el doble jab que demostró. Tenía una buena base. La trabajé Pero bien. yung mga puso pero ligo sa mga pareho yung mga... Nga mga pare siya lagpo. Hice el trabajo, gracias a Dios. No, definitely, that was the lead punch, that double jab. We only had 2 weeks of training, but I listened to my corner, and it all worked out. Yes, and Pacquiao was adamant that you didn't earn this belt because you were elevated to champion in January, but I think you've earned it now. So what do you want to do next? Who's next? Bueno, te elevaron como campeón en el mes de enero y decían en la de Pacquiao que tú no eres el campeón real. Ahora, ¿qué quiere hacer Denis Ugas próximamente? Bueno, yo pienso que voy en el camino que estaba, es unificarme. Ya le gané al que todo el mundo decía que era un campeón. Ahora soy... Now the plan is to unify the title and welterweight. Everybody said that he was the champion, now they know who the real champion is. So does that mean Errol Spence? Eso quiere decir que Errol Spence está próximamente. El siguiente en la lista debe ser, pero estoy pensando porque se recupere. No, he's the next one on the list that I want to fight, but most of all, I am praying that he recuperates. Bueno, todos los cubanos estaban viendo esto, los cubanos salieron masivamente a apoyarme. ¡Batería! ¡Batería! Life for the Cuban people that came out in massive amounts to come and see me. So for the country and for life. Respect to you. Respect to you. Congratulations, Ugas. We're going to send it over to Heidi with Pacquiao. Thank you very much, Jordan. Manny, you took this fight against Yordenis Ugas. Ari mga kabyanan, si Manny Pacquiao. Certainly a different opponent than you were expecting. Was he more difficult than you expected? Just make adjustment for a few days. So it's good. That's boxing. Most definitely. In terms of the jab, Waya gid na preparahan niya ang cross. were you No? putting on Ang game preparahan niya Spence mo. Oh, waya mapreparahan. Well, ang... I'm making a hard time in the ring, making adjustment about the body style, and I think that's the problem for me because I didn't make an adjustment right away, and also my legs tight. Yeah, we saw that you didn't use your legs as much, not as much footwork from you, and not as much head movement from you as well. Was it a matter of tightness? Was that the issue? Yeah, my legs is so tight. That's why it's hard to move. Do you think that's father time? 42 years old, still doing this, man, going the distance here against. Yes, look at this. This crowd is so pumped to be here. They came to see you. What do you want to say to them? Well, I'm so thankful to the fans so coming here to watch to witness the fight live. I really appreciate of your effort to come here. Even despite of this pandemic, you have time to watch live the fight. And I'm sorry that we lost tonight, but I did my best. And Mas boxing. I apologize. Now you know the question that's coming next. Will we see you in the ring again? I know a lot of respect between you. Will we see you fight again? I don't know. Let's let me rest first and relax and make a decision if I continue to fight or not. Like a true politician, Wala will you be matayo. running for president in the Philippines in May? Habok man mataya sa right side. We'll see. I will make a final announcement next month, and I know that I'm facing a big problem in more difficult works than boxing. So, but I want to help the people. I want to help them. You know, in terms of this crowd, they're all on their feet here, standing. Regardless of what you decide to do, there will never be another Manny Pacquiao to stand in this ring. As Brian Kenny said, you are a two-career. Ang crowd Japon nara siya. First of all, to all the fans, I really appreciate of your effort to come here. I hope that in my more than 20 years in boxing, I make you enjoyment and happiness in my career. I mean, Siya Japon.
You know, that Grabe. so I congratulate my opponent, Eugene Sogas, for making tough tonight and for winning tonight. So that boxing, let's face another tomorrow again and plan our future. Very good. Thank you very much, Manny Pacquiao. It's always fun to see you box. Brian Kenny, we'll send it back to you. Okay. So mo to? Ayun na, ayos na. Gakalipay na si Ugas to. Pero galing ang crowd ara Japon kay Pacquiao. Pacquiao yapon. Oo. Maritara ni siya. Oh, laban-laban. 43 ka na, Oh, ano ka pa? tipro makaya yapan, no? Kaya ya pa. Grabe. Ang iya nga persa, kayo kita mo, Oo. may kaya po. Ang kakili pa babaganin ni Ugas. For example, ang ikwintro, yabi, for example, ang ikwintro, yung mga bata, mga gamay-gamay lang, Oo. matumbay pa. Laban-laban. Iti, galing kay si Ugas, pertik bakod. Kaya perti ka dako, manimong, Dako, lawas, taas pa. taas na, dako, palawas. Laba pa kamo. Laba pa kamot, siyempre, ang lawas yan, at tababla, sulit man. Oo. Kagdaso ng iyang nga cross, why mapreparahan ni Pacquiao? Pacquiao. Oo. Ang ginpreparahan niya si Spence. Suspense. Oo. Nga makamove ang iyang legs ng mga lawas siya. Makamove. Pero sa kay Ugas, why Why, mapreparahan? why mapreparahan? Bangod subol na. Subol na katama eh. Oo. Style man to ni Spence para si Ugas ang Gani man. makontra. So, that's it. Amo to. Okay. So, Eh. sa aton tanan nga mga viewers, thank you so much. Oo. Kombinasyon ini sang Iloilo News Live Oo. with partner Johnny Diaz. Newsline. Kag sang Iloilo News Line. Oo. Kag sang John Kapulot News Live. News live. Kombinasyon eh. Kombinasyon. Oo. Sang amon nga kwan, no? Sang amon nga coverage subong. So, Oo. thank you so much kay sa inyo tanan-tanan. Don't forget to like and share sa Oo. amon nga mga Facebook page. Ara na kamo da, bala kamo da. Ang Facebook page, Iloilo News Line, yan ni partner Johnny Diaz. Oo. Ang John Kapulot. Kapulot News Live, ako na siya. Nan. Okay. Ah, Thank you so duwagid, much. bala ka muna da. Thank you, thank you. Kabay pa, nag-enjoy ka mo, ha? Oo. Kami yan ni pareha, ma-enjoy kami. May enjoy mga kami. Sinugbang baboy. Oo, sa... sa- Tawag gali, may greetings, so. Mga greetings. Sige, Leo sino Cubit. pa? Okay. Ang mga greetings. Mga Dindi. greetings, ano yung mga Leo Cubit, viewers? ang tanawanay. Mga Ay, daw-damo ko ng mga viewers. Sa mga viewers naton, mga listeners naton, thank you so much sa pagtanaw. Sa mga pumuluyo sa South San Jose, Oh. sa North San Jose. Pang Then shout ba? out, anay, pang shout out. Oh. Oh. Hindi. Ay, kagagmay man. Ikaw na lang. No? Be? Oy, kinti para. Oy, kunti para mo. Okay. Ikaw sit na, dira. Jorin Tolosa Gabalunos. Ari ko ni John Caps. Ara sa galit. Joel Jan Cardo Satar. Mhm. Hanap ka ng iba. O si Mallorca. Sa pamatyag nyo sin o daog. Hugas o akon yakon ugas man gani. Hindi hugas ugas. Hugas. Ano yung Hugas. Hugas pinggan na mo ya. Hugas pinggan. Hindi niya hugas, ugas. Kung lumutan mo letter G o letter N bla ungas. Edmond magkalas. Nga ang hirap depende yan. Ano mga parte sa mga sindikato ni Glanyo. Si Edmond magkalas. Pinag-aralan ng mabuti si Pacquiao ni Ugas. Correct na. Laban-laban gid. May posibilidad. So muna, no? So thank you so much. Ara pa, may ara ka da. Sige, sweet. Kana? Sa kay Sweet. Sige na. Oo na. Sige, Sweet. Go ahead, Sweet. Sa kay Josephine Abiper, kay Ryan Balanueco, Gabriel Cantomayor, Mario Sakyan, Zarina Almayotikyo, Hazel Calataro, Che Asuncion Cabrera, June Kalumay, Renel Cadiz, Leslie Londonio, Betty Malion Talavera, Margot Saceda, Junior Castro, kay Noel Sumanga, kay Kristen Kit Gumbok, kay Marijoy Castiva, kag diraman kay Gemma Cabalonga, kag kay Tokadoy, kay Kagawad Malan ni Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin, kag kay Precious Cabalonga. Okay. Ara pa, na. Ari pa si Cardo Capilla, Eva Manusa, si Istos Imelda, Joe Cardenas. Okay. May ara pa na ayo, ay na? Okay na. Okay na? Kag sa tanan-tanan lang si Helen Torino Esmeralda,
Elena Box Quidado. Okay? Okay. Thank you so much. Thank you, okay, thank you. Thank you. Oh. Sunod naman Sunod naman. Sunod naman nga Pacquiao, kung maghampang pas Pacquiao. Oh. Pero kung wala na si Pacquiao, ti Kapulot Diaz naman. Kapulot Diaz. Yes, Estanyel. Estanyel. Tingir mo? Okay. So, Ayos. thank you so much sa inyo tanan mga kaabyanan. Thank you so much.